Sukwahi sa niaging mga panahon, mas dali nang mohubas ang tubig sa mga lugar dinhi sa syudad sa Sugbo nga perming maproblema kaniadto sa baha, matag higayon nga dunay kusog nga pagbunok sa uwan. Kini mao'y naobserbahan sa Deputy Commander sa Task Force Gubat sa Baha, retired Colonel Jefferson Omandam. Matod ni Umandam nga dunag yoy epekto ang gihimo sa Task Force Gubat sa Baha sa niaging mga adlaw diin gihingusgan nilang paglimpyo, pagpalawom ug pagkuha sa mga basura gikan sa mga dagkong sapa dinhi sa syudad sa Sugbo. Gani, nagtuo siya nga mao kini ang dakong rason nganong dali ra nga mohubas ang tubig sa baha sa mga flood-prone areas sa syudad. Ilabi na ni adtong adlaw nga Lunes, petsa 11 ni ining buwana. Ang Task Force Gubat sa Baha nag-concentrate sa flood-prone areas, sa downtown areas, katong yung nalunupan yun. And with the heavy rains kahapon, I am thankful nga na-solve na a little bit, no? Wala na, dili na katong bahagyo na dunay mo rise lang ang tubig, then subside agad. So the problem was addressed partly by our group, no? Kay kinahanglan pa man og mga major engineering interventions. Okay. Ang atong gibuhat man lang ang massive declogging, desilting and dredging. Dredging, manual dredging, kasi we have to study more about the approaches, where our heavy equipment would ford the area. Kaya na problema. Giklaro usab sa Deputy Commander sa Task Force Gubat sa Baha nga walay lunop nga nahitabo dinhi sa syudad sa Sugbo niadtong Lunes sa hapon, sukwahi sa nang gawas nga mga video sa social media. Base sa iyang gihimo nga pag-imbestigar o pagtanaw sa CCTV camera sa Gaisano Country Mall, nagsugod ang uwan alas 3 sa hapon. Pagka alas 3:22 sa hapon, abnormal na ang pagsaka sa tubig baha. Alas 3:30, kumpirmado nga bibaha na diin makita ang pagsaka sa tubig sa parking area. Pagka alas 4:45 sa hapon, hingpit nang naguba sa maintenance crew sa mall ang mga ali, cone barrier. Sa ilang parking area, hinungdan nga nakalahos na ang tubig padulong sa drainage. Alas 5 sa hapon, nisugod na paghubas ang tubig base sa nakita sa CCTV camera. Gihulagway ni Umandam nga unprecedented ang nahitabo niadtong Lunes kay una kining higayon nga gibaha sila sukad natukod ang maong mall, pipila na katuig ang nilabay. So that means that the drainage is still there. Kaya lang di gyud makaya nila katong ulan nga labihang kusuga. Since 20 years akong mga interview dito, karon pa mi naka-experience ng kadako nga tubig. So, pero kung tanaw nimong tibok Cebu City sa kakusog sa ulan, mura na 10%. Tapos ang mga lunop dito na sa laing area, tapos ang i-blame ang Cebu City. What's the problem with these people? Sa may problema nila. In fact, katong mga flood-prone areas gahapon, na-manage na to. Na-manage. O na-manage very properly because ning taas og gamay then subside. Wala na to mulunok, wala na, di na ka-accumulate og more water para di na makaagi ang mga sakyanan. Talagang of course kung sukay ulan then nag-flush out na kaagad ang tubig. Why hunong ang Cebu City Government sa pagpaningkamot aron masolusyonan ang problema sa baha sa dakbayan. Ang Task Force Gubat sa Baha kay treple ang paningkamot, busa, hangyo nilang pagtinabangay, pinaagi sa paglabay sa mga basura sa saktong butanganan o dili sa kasapaan. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.